today's video, we are going to Aurora, Zamboanga del Sur. So karon guys, na nami diri sa parokya ni San Isidro, Labrador, Aurora, Zamboanga del Sur. So hi guys, nala sa San Isidro, Labrador, Paris, Aurora, Zamboanga del Sur. Kani may inyo manunod dito. Ni San Isidro, Labrador, Aurora, Zamboanga del Sur. Ang Aurora natugod kanhi sa tuig 1927 ni pinaagi sa mga nagunang pulumonyo niini nga sugbuanon nga gikinahanglan hangtod karon og Cebuano pioneers. Pagkasunod tuig ni adto ilang gidala ang ilang mga pamilya gikan sa Sugbo aron usab mo puyo sa lugar ug maoy ilang gingalan niini na Cebuano Barracks. Sa tuig 1930 gitukod ang maong mga nagunang pulumonyo ang usa ka kapamilya diin ilang gipili ang pagkasaulog sa pista sa Mayo 15 kapistahan ni San Isidro Labrador nga mao ang patron. Ang unang pari nga misaulog sa misa pista mao si Pon nga niadtong panahona mausab ang kura paruko sa Usamis. Gikan niadto aduna nay daghan misyonaryong pari nga mibisita niini hangtod nahimong lungsod sa Cebuano Barracks sa tuig nga 1942. Ang ngalan nga Cebuano Barracks giusab ngadto sa ngalan Aurora. Pahimunod sa asawa ni kanhi president sa naasod nga si Manuel L. Quezon, ang Aurora karon higayuna aduna nay sobra 50 ka mga pulumonyo diin 90% niini ang sugbuanon. Sumala sa natala sa baptismal record na himong parokya ang San Isidro Labrador sa Aurora kaniadtong Marso 16, 1940 di nang unang kura paroko mao si Joaquim Lee SL gikan sa 1940 hangtod sa 1946. Si Lim mao usab ang nagtukod sa Santa Teresita Academy, usa ka Katolikong tulunghaan sa lungsod. Ang misunod nga kura paroko kang limao si Triodori Derlir nga mipuyo sa duha ka tuig hangtod sa 1948 diin mipuli ang Columban Father sugod ni adtong tuiga. Sumao kining simbahan na gitawag nilang parokya ni San Isidro Labrador Paris Crush. So karon guys, pauli nami. Thank you for watching.